karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon, panugon. Naa naman na diya sa bintana. Kinsa man kang nagbalihin na ana. Oh. Kinsa may gitawag ni amahan? Oh. Kaming tanan ka ha, ang gitawag ni amahan ha? Pero nga naman ron, mo naman way gitawag. Ela? Masa ron? Si amahan ron, murag dunay gitawag. Sobra man kadaghan niya bagting. Dili man maihap. Dali, ato na lang susihon. Hoy, unsa man ron? Kinsa may gitawag ni amahan? Wa siya gitawag. Ato na lang susihon siyang kwarto. Don Faustino, unsay na hitabo? Amahan! Amahan? Amahan! O sino hitabo? Ay, kinsa may imong gitawag ha? Amahan? Amahan, nag-usa makadinis bintana. Tanawa ninyo sa ubos, sa may duol sa gate. Ha? Oh. Uy, tao man ang Tao man ka nagigda. Og, dili na lalaki. Babae ka na. Dili, murag si Wilma ka na. Si Wilma. Susihan ninyo kung si Wilma bagyod ka na. Wilma? Wilma? Oh, Wala siya maglihok. Dali, ato siya ang sahon. ako ni mo alsa niya. Kinahanglan ba daw siya sa ospital? Dadaanin niyo siya siyang kwarto. Limpyo na siya. Oh, Wilma, diin man ka ha? Nganong nagkalapok man ka? Oh, Dadun na lang nato siya sa ospital. Makabao ka bang mabutor, Eric? Oo, madam. Sige na kaw. Pagkuhag doktor sa ospital, pangita si Dr. Fred Moran. Mauna ang doktor ni Don Faustino. Oo, madam. Hay mang motor. Tuas grahian, luyo sa greenhouse. Sige, kamo ni bala ni Wilma. O ikaw, Joel. Unsa pa may gipaabot mo diha? Dadaan na siyang kwarto sa Wilma. Kung ikaw na Ella ang molimpyo niya. Oo, madam. Joel, dali na. Dali. Ipahilo na siya diri siyang kama. Wilma, ay, naunsam taon ka. Uy, Diri. Ibutang si diri. Og, gawas na lang. Ako ni bahala ang bulimpyo ni Wilma. Wilma? Naunsam ka. Gitog na mo siya. Sige na. Nakaw na lang sa kusina, Joel. Pagkuha nito gatas para ni Wilma. Oo. Wilma, okay na ka. Luwas na ka. Niya na kasi mong kwarto. Ayaw paglihok ka, ilisanti ka. Madam na ang doktor. Dok, sakal lang sa taas ka. Naunsam ka si Wilma. Mayon ta ko na. Maluwal na si Wilma. Nadugay lagi ang doktor gatima ni Wilma. Murag magnagot man na si Wilma. Murag wa siya sa iyang kaugalingon. Ang pangutana karon, kung diin na siya gikan. Nganong dito man siya sa gate. Unya, nganong nagkalapok man siya. Tingalig nakauyab na siya. Unya, gikulata na sa siyang uyab. Oh. Ato nang mahibawaan ron. Kung mahuman na ang doktor sa paghiling niya. Mas may tingali na, dadun na sa ospital. Uy. Oh, nanaog na ang doktor ug si madam. Oh, Dok, unsa may nahitabo sa among kauban ha? Naunsa si Wilma? Unsa man na siya? Biktima na siya sa rape? Mura may ginag-rape si Wilma, eh.
Kinahanglan mada siya sa ospital aron mahibaw ta kung unsa gyud nahitabo niya. Sa pagkakaroon, okay na siya. Dok, mura man siya wa makailana mo. Muliraw raman iyang mga mata nga mitanaw na ako sa panag-ilis ko niya. Sa akong obserbasyon niya karon, mura siya og nagsuffer sa alcohol intoxication. Unsa? Unsa bot mong ipasabot, Dok? Mura siya hubog kaayo, pero kinahanglan maniguro ta. Mao nga nagtawag na kog ambulansya. Niya na turong taon-taon, kinahanglan nga na ay muuban lang niya sa ospital. Ako ang motiman niya, Dok. Eric, unsa man? Wa gyud kay kalibutan ko na unsa ni si Wilma? Unsa man juga, Joel? Gusto juga mangita gubot? Gusto na wala. Ayaw na ko na mo pag-away ito nga ni Wilma. Kuno mo na kung di mo gustong papaulio ni Don Faustino sa inyo. Oh, Dili na gustong samok si Don Faustino. Gusto ayaw mo paglalis. Pagbuwag-buwag mo. Muapas ko nila sa ospital. Ikaw, Joel. Di ka na mutabang sa pagkatima ni Wilma? duha na to sila. Samok na kay kung mag-apil-apil pa ko. Gitawag ko ni Don Faustino. Ikaw na bahala din sa silong. Unsa magikay na tabo ni Wilma, no? Pero, okay man sabi kung mawa siya din. Kay tulo na lang mi nga magbahin. Wa pa magina makamata si Wilmawi. Ella, Oh, kumusta na si Wilma? Eric, wa pa gid siya makamata. Midaot siya sang tanaw. Gusto ka. Mura sigway kaon o pila ka adlaw. Nangigdal ang iyang bukog sa dughan. Di man juga ni siya, no? Kalit pa siyang nawa. Unya karon. Kalit sa mga mitunga. Bayo kay na amo duha. Kamoy bantay niya kay makisulti ko sa doktor. Oo, madam. Kung mamata siya, pahibaw ang nurse station. Yes, madam. Lakaw. Kaon tos gawa sa ospital ila. Ako launay bantay ni Wilma. Busog pa ko. Nagdaka sa mong phone? Wa din ni si Joel. Way mangigi. Kuhaan lang na ko picture si Wilma. Ella, sa imong una-una, naunsa jud ka si Wilma. Gabi na. Wa pa'y usa nila nga nabalik. Di sa mahimo nga musaka ko sa kwarto ni Man. Kaya tingalig mabunalan ko sa iyang sungkot. May pag-ipadayon na ako ang pagpintal sa naong ni Ila. Siya raw di lagi ako siya makiksuon ako kung ako nang ihatag niya ang iyang pinintal nga naong. Migawas na resulta sa tanang laboratory test, Wilma. O niya, madam. Unsa may resulta? Giri pa siya? Kinsay na hibaw ninyo nga adik si Wilma? Adik? Wa may kibaw kon adik-adik ba din na si Wilma, madam? Nga naman di, madam. Unsa may resulta sa lab test? Lain-laing matang sa drogas ang naa sa lawas ni Wilma. Na-overdose siya. Unsa? Drug addict si Wilma? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!